Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bakit ko kahimtang diri? kasarangan nga kasinatian. Naano'y tili kong lab. Sure ka? Pagkasalita na. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Sanda. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Tayan. Soundman Aldwin Nacorda. Recording editor Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ka karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag singan nga Lani. Dear Priscilla, suki ko ninyong tigpaminawan sa radyo o igun man sa online streaming. Sa mga sama na kong OFW, may kahatag yun og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani nga nagsintro sa kaagi kasinatian isip usa ka OFW. Dako gikatabang sa akong pamilya ang akong pagka-OFW sama sa pagpaeskwela sa akong mga anak apan mausab kini ang hinungdan nga nabungkag ning magtiayon. Tagualan ko singan nga Lani, usa ka OFW sa nasod sa Saudi Arabia o Canada. Congrats to us, guys! At last, nag-graduate na gitaon ta. Congrats! What? Abroad ka? Oh, ngano di ay? Wow, grabe sa gano. Boy, di lang ka manarbaho diri sa ato sa Pilipinas. Aron sa makatilaw sa imong serbisyo nga itong naso, dads, oy. Kanang ang sweldo, gamay kaayo? Oh, hala no, demanding lagi ka man ng ay. Hoy, manang, dili na demanding, no? Nagsulti lang ko sa tinuod. Real talk lang ta ba? Kaya nga no, dili ba ni tinuod nga gamay og sweldo din sa ato sa Pinas? Oo, noon. May tama ka man nang. Dao, di ba? May tama ko. Ya ako ini. Oh, ano man ka? Anira ko. Biyani ko nimo. Hala, no? Ako may pangutan-uni nung uni mo. Naara gina nimo kon anhira ka sa Pinas manarbaho. Or kon mo abroad baka. Sumalang gini mo, dako naman sa kayad skud. Bayot pag yun. Wala no. Strict talaga ka man nang. Yes! Good timing gid kaayo na. Nag-hiring sila og fresh graduate nga medtech para Saudi Arabia. Ako na yun i-comply ang akong mga requirements. Ngailang gihatag na ako. Urgent na ba ni ilang hiring? Unya, daghan na ba may nang-apply? Paspasan ko ni sa pag-process ang tanan. Swertihon pa di ay ko. Madawat ko. Ya makapasar ko sa interview og ma-hired ko. Okay kayo. Human ako graduate sa medtech. Wa ko mag-usik og panahon
Nang-apply din ko sa saka agency para abroad. Ug swerte kaayo kay nag-hiring sila og fresh graduate nga midtik para sa Saudi Arabia. Gi-comply din nako ang mga requirements ni ini. Kaluoy sa Ginoo man sa tanang proseso na hired ko. Wow, congrats girl! Swerte hari mo, oy. Sakto git ka. Naswertihan gid kay nadawat raman dayon. Paluno ako sa kaano? O mga apply ko ba, madawat sa kakon no? So apply girl. Who knows? Bitaw sa? Karoon sa ko na ana ay. Saba diha oy. Nagyaya lang gid ka. Nidungan pa kag-apply na ako, kita na untang duha ang manglarga sa Saudi. Lagi no? Alaw, ay gidugo magugo, managlodik-lodik kay ko. Mao na diha. So apply lagi. Ada, di na lang ko ay. Kay, ripon pala hinung ko dito mga Arabo. Wow, sure di bayot. Bayot. Pag-amping baya dito na ka, nakabati ra ba ko nga kuyaw ko na ng lugar, anak? Si Mama, gid o. Dili na tinuod mauy. Daga naman ang nangabroad dito sa Saudi, magod. Unya, okay naman sila. Ang ako nabatian nga mostly dili maayo ang kahimtang ma. Pero dili tanan ha, kanang mga DH. Maulag gida. Ay, dili gihapon safe di ay. Naunsa ka man ay daoy. Negatibo magkaya na imong hunahuna. Ayaw sulti ang imong anak. Imahadlok na noon ha. Imbis nga, i-encourage na mo, ma-discourage na noon ha. Ikaw, kini magkababalakas imong anak. Naunsa ka ba yaw eh? Pagtaka niya ang istorya, Aida. Ngano ko taong dili ko mabalaka? Anak ko na ako. Ang akong punto ba, nga dili ka maghuna-huna og negatibo. Kay matod pa, kung maghuna-huna kang negatibo, sama rangan ng imbitar kang mga dautan. O dili mayong butang, nga posibleng mahitabo ni mo. Sama pananglit nga maghuna-huna kag madisgrasya ka. Negatibo mo na. Mura kag nang imbitar sa disgrasya nga, mudang at siya diha ni mo. Bitaw ma, dapat positive vibes lang good tama. Think positive lang good. Ay, dili na lang ko makiglalis kay duha mo. Unya ako rag usa. Pildigid ko ninyo. Naunsa ka ba? Tingog lang, God. Ipagawas ang imong gustong isulti kay adto na biya sa layo ng atong anak. Simba ko kung sa'y mahitabo na dito. Di na nato madali-dali og adto simba ko. Unsay mahitabo niya. Agay! Ma! Ano ko? Imo mong ko naghihapak si Papa, ma. Kaya nga ang hanggaw man ang dako. Ganiha mitingog ko nga nabalaka ko nimo kung muadto ka ng lugar kay nakabati kong delikado na. Gibadlong ko. Suman. Daghan pa kayog litaniya. Kiso dili man ko na negatibo kay maon na. Wala lang kumutingog. O niyang karong patingogo na sad ko kay adto na biya ako nung kaslayo simba ko unsay mahitabo nimo. Kay tuwa kaslayo. Ay, glibog-libog ka lang sa kung hanggawa ka. Nagpahibaw na ko sila si Mama o Papa bahin sa paglarga sa Saudi Arabia. Nahog na hinuon ug panaglalis ang mahimong reaksyon nilang doha. Apan bisan pa man, padayon ming nagsulti kapahin sa akong pag-abroad. Kiso dili man ko na negatibo kay maon na. Wala lang kumutingog. O niyang karong patingogo na sad ko kay adto na biya ako nung kaslayo simba ko unsay mahitabo nimo. Kay tuwa kaslayo. Ay, glibog-libog ka lang sa kung hanggawa ka. Shh, ma, pa. Husto na ko na mo, anak, bi. May pagmagsabot ako na unsaon ako sa pagpadaon niya ninyo puhon kun makasweldo na ako dito sa Saudi. Ha? Ngano man kaida? Ay, ipadaan naman gud ang hisgutan. Wa pa gani makalargas landi. Ay, sus! O gani na giingon ako nga think positive, Aida. Positive ba? Positive. Mindset ba? Mindset. Uy! Amping baya dito na ka. Nadagi na pirming akong gihatag ni mong nga rosaryohan. Ug igon man ka ng gamay nga imahe ni Senyor Santo ninyo. Ug iyong kalimot pag-ampo gid kanunay, ha? Ma. Thank you kalimot sa pagkontak na mo kung tuwa ka na dito, anak, ha? Nikit yo, daron nga mahibaw, may safety ra ka dito. Sabot ka? Opa,
Timananan ako ang inyong mga tugon, ma, pa. Huwag kamo sa dinhi, ha, pag-amping gid mo. Dili magsigig away, ha? Kamu ra ba, humok ra ba kayo mong mag-away? Fred! Ano? Si Jeffefa. Jeffefa! Maayo gani kinakaabot pa ka na ako. Abi na kung di na kamuan sa airport, aron mapagikan ako. Why? Di ko na pa'y tambo, girl, no? Ako naman ganing giaway ang driver's taxi. Kaya kayong padagan. Hinay, di kaayo. Paglilin ako, wala na katunan niya ay. Niabot ang adlaw sa kong paglarga sa Saudi Arabia. Siyempre, gatod ko sa akong mama ug papa. Og ni apa sa akong classmate, #best friend, nga si Jeffefa. Nagsagol ang akong kipati nito tungura. Kalipay, kamingaw o kapalaka. Pero gisalig na ko sa Ginoo ang akong mamahimong kapalaran sa Saudi Arabia. Wow! Kadako silang airport din sa Saudi, uy. Nindot kaayo. First time nga, nakatunog ko ka, laing nasod. Kanindot sa feeling na makita ang nalahan nila na tanahon sa personal, uy. Dili kay sa mga TV o salita lang. Muadto na ko sa exit kay. Tuwa dito ang sundo na ako. Ma! Lalinak, maayo kay nanawag na ka. Nabala ka ba ako di mo? Si Mama, gyud o, puro gyud kabala ka. Katawa lang ka ha. Niya ako di, pwede nagkabala ka o naunsa na ka diha. Mao ganing nanawag ko, aron dili mo mabalaka na ako. Hain man din si Papa, ma. Tawag ka ma, aron magkigsulti ko ninyo. Daan ba ito nanugon nga, manawag gyud ko kung maabot na ko diri. Sige, kandiyo ki akong santiton. Arnold! Oo. Ay, marika. Di ay sila ni nanawag. Uy, sila ni? Nanawag sila ni? Ay, niaga ni, mong gitawag di ka. Silan, kasaputon ba ni mo? Hayda, oy, naunsa ka ba? Pagkainit yun, so... Oh, ma, pa. So good na sad mo, ha? Una pa ganining panawag na ko ninyo, nga nakos layo. Gisugatan ko ninyo sa kainit sa inyong ganinahan mo ay. Sultihin na, init kay ko na. Idugo siguro ni. Ma, pa. Gusto na ko na mo, anak, bi. Bye na lang, uy. Sa muka, nanawag ganita, maglalis na hinuon mo. Ayaw na pagbabay na, magsulti sa ta. Bitaw na, kaya sa pagbabay ni Hagod. Ayaw na lagi mo paglalis. Ay, Lagi. Dili na. Sige, dili na. Nanawag ko, aron dili mo mabalaka na ako. Naabot ko diri sa akong stayhan. Okay ra ko diri. Nindot ang among puy-anan. Narasa ko yung mga kauban diri nga mga medtech sad. Pareha sa mig ospital nga dutihan. Ay, mga maayo ra bang imo kauban di hanak? Ay, unsa man mga Pinoy rasad? Naay usa ka Pinay, ma. Unya, ang uban, lain-lain na nga citizen. Oni anak. Okay rang ospital nga imong trabahoan. Safety ra ka. Oh, okay naman yun ang mga ospital diri pa. Wa kay angay kabalakan. Safe ra ko diri. Ay, pastilan. Salamat sa Ginoo taon. Basta pag-amping diha, ha? Opa, kamo sa diha, ha? Ugma namin mo report sa ospital pa. Lari, come here! Kinsa to lang eh. Iso ko na to. Ha? Nagadungog ang akong kinikanan sa tingog sa lalaki nga isog kaayo nga nagtawagan ako. Samtang nag-video call me. Nabalaka og samot ang akong amahan. Kaluoy sa Ginoo, naabot ko sa nasod sa Saudi Arabia nga safe ko. Pag-abot na ko sa kong stayhan, nanawagdan ko sa kong kinikanan sa Pilipinas. Ay, pastilan. Salamat sa Ginoo taon. Basta pag-amping diha, ha? Opa, kamo sa diha, ha? Ugma namin mo report sa ospital pa. Lari, come here! Kinsa to lang eh. Iso ko na to. Ha? Ladikin sa to. Isog ba kayo nagtawag ni mo? Ay, ang head to na mo, ma. O yun niya, nga nung ingon anak man ang tinawagan ni mo. Basin og mao lang ginitingog niya, ma, uy. Murag isog paminahon. Uy, pagtarong diha halan eh. Tagali ba yagod saon ka diha? Ay, baya. Si Mama gyud.
Sige na, ma. Bye na ninyo. Pa, bye-bye na. Kigitawag na ko. Sige, anak. Basta ha, huwag na dali maayo diha. Paulay diha diri ha. Paulay gyud ani. Sige na. Bye-bye na. Ay, kinigit sa mamag, papa. Kaisog ba sa tuod og tingog ato niya nga nagtawag na ko eh? Lani! Yes, sir! Coming! Kala mo lang kung sino siya. Feeling importante. Pinaghintay pa kaming lahat. Murag ako may kipadungog-dungog ini niya. Kaya ako na may kipaabot. Sana naman ang iba dyan, lalo na at baguhan pa lang, matuto naman sanang mahiyan, no? Sana. What did you say? I said, there is a colleague here that is feeling so important. Di naman kagandahan. Ako kay kipasingitan aning bayhana da. Salig lang ni siya ay. Abi kay bag-o ko daw-daugon da yun ta. All right. Is everybody here? Yes, sir. Yes, sir. Lani? Yes, sir. Why are you taking so long? Lani? Gimiting mintanan sa among head. Pero nadugay kong doon sa meeting area kay nagtiwas pa may istorya sa video call ni mama ug papa. Nakoy kauban nga midik nga Pinay. Nagpadungog-dungog na ko nga burabag iya kong gipasingitan. Kung kinsa pa tong imong kababayan, maupanoy mo unay ni mo og doon. Mauya kong sabot sa iyang gibuhat kanako. I'm sorry, sir. I'm talking to my parents through video call because they are worried and they want to know if I'm okay and safe. Okay. I understand since you just arrived. But next time, don't make me wait. Do you understand? Yes, sir. I'm sorry, sir. Buti nga sa'yo. Kaya wag kang feeling importante dyan, mahiya ka naman, no? Ikaw na lang ay hintayin namin. Sino ka ba? Pasensya na. Di naman kagandahan. Karen, Lani, is there any problem there? Nothing, sir. All right. Let's start our meeting. Arnold, Saman? wa man mawa sa kung huna-huna ang lalaki nga isog kayong bitawag ni Lani. Ha? Kung saan sa imong yuna-huna? Dili ka. Iya tong amo. Uwa ka nag-domestic helper nga tong anak dito sa Saudi niya. Iya lang tanggi patuo nga medtech siya aron tugta nato siya. Grabe, hagod ka advance na imong huna-huna ay daoy. Ikaw na gyud. Ay naot sa magka. Mayo man ang mag-advance thinking ta. Hadlok la bagi ko ang ingon anak ba kay daghan na lagi ko makadungog sa balita nga magaisog kaayo og amo ng mga DH dito. Unyang uban gani ana daog-daogon. Nya ko latahon, prisuhon sa kwarto. Ang uban patiyun pa magani ko no na. Mao na ng uban mulaya silang amo. Ay naunsa. Dili man tanan ingon ana god. Unsa man ka natimingan lang punto sila. Dili man tanan dito sa Saudi mga salbahis god. Naman say mga tarong. Ay lagi nakasabot man ko anak ba. Ang ako lang ba nabalaka ko tungod atong nabati nga tingog nga isog kaayo. Ayaw kabalaka. Kay dili DH imong anak didto. Iyang gigamit iyang kurso nga nahuman nga medtech. Kung naa siya sa ospital magtrabaho dito. Busa, wag tangan na diha ang imong kabalaka o kanigatibong manghuna-huna. May pa mag-ampo kay da. Uy, hala, napaig mo giprito oh. Uy, hala, patay. Hala, asa man ang ako nakuha nga blood samples din eh?
ug ang record. Dinhi naman to. Nawa man. Patay. Asa man to eh. Sigurado gid ko nga dinhi gito na ko gibutang. Dani? O sa'yo problema? Dahil nag-duty ko, nabalaka ko ug dakong kahibong kay nawa ang blood samples ug record sa akong pasyente. Dili gud malikayan nga dunay problema ug pagsuway nga modangat nimo sa imong pagpanarbaho bisan asa ka pang dapita manarbaho. Apan lahi gyud kun tuwa ka sa laing nasod kaysa naa ka sa kaugalingon nimong nasod. Kay anytime pwede na kang makauli sa kiliran sa imong pamilya nga makarelax sa imong pamati. Pero una ka sa layo, pilit nimo kining antuson kay nakinahanglan ka kwarta alang sa imong pamilya ug naa sa layo ug nakinahanglan nimo. Apan subo lang palandungon nga maghatag sa problema ang naa sa Pilipinas. Imo ng obligasyon nga paeskwelahon imong mga anak. Dili na obligasyon sa imong maguwang. Sus, paas ni mo, maoy. Orang mo, mahawa mi din kay saba kay ka. Ay! Sana! Saan ka manukmag ka? Nukmag? Kinisobra ka na! Huwag kay respeto sa mong inahan. Namo! Nga imong ginikanan. Huwag yung ka maundangan ng imong bisyo. Orang imong kagihapon na nag-utok. Sus! Sige, sige! Sumaga ko! Arnold! Aida! Aida, nga ka? Aida! Doon na day siya gusto ni mo. Mao di ay. Ambot lang. Basta mo na akong inabantayan niya. Makigsuod siya na ako. Muhatag siya, bisag unsa. Librihan ko. Manghagad siya kaon or snacks. Pero di mo ko. Nga naman, sad? Di ko ganahan. Di ko ganahan o ingon anak ang babae. Di ko ganahan flirt. Mao ba? Pero, wam na ko siya sultihi o ingon anak. Mubalibad lang ko kada panghatag niya. Unya, maglikay ko. Maglikay ka niya. Unya na ako, sige kag duol. Mga na iyang gikalagutan siguro. May akong duda nga nagselos na siya. Nagselos? Naibawan ako nga silos ti ay ang rason nga nung kontrahan ko sa kung kaoban niya si Pia. Kaya nakagusto na siya kang Jezreel. O kay magsige manugdol si Jezreel nako, hinungdan nga nasuko si Pia kanako. Sa laing bahin, nag-message nako ang akong amahan, nagbalita sa nahitabo sa akong inahan. Ug ako dayong gitawgan ang akong amahan. Kun mauna, ayaw na lang pagsigig dool na ko, Jess. Kilisod ka ayo eh. Kontrahan ko niya. Nagduda na lang hinuon ko nga siya may nang hilabot sa nawang blood samples o records na ko. Kay gusto niya nga iduot ko. Madaot ko sa trabaho. Nay nag-message. Akong papa. Emergency. Doon ako ninahitabo ni mama. Unsa? Dili na tinuod pa. Lani, ang imong mama. Iblagat niya.
Pa, basinog maluwas pa si Mama. Magpanako kwarta diha. Pangitaig pa agi nga maluwas pa si Mama pa. Nagpasayalo ako. Wala pa'y mahimo pa. Patay na si Mama ni mo. Ma, nga nang may biyawan ka ba? Ma! Anak ko, sige, hilak yan. Kadawag ka mo. Masinog masakit na hinuon ka na. Huwag ito babitas haya sa imong mama. Huwag ganing muulit sa Pilipinas. Pagpakalikon, nan. Dili lagi na ko kapugan, Jess. Galit ka ayaw mo. Likod pa kayo si Mama pagbiya na ako. Unya kalit na siyang namatay. Ang akong paglarga o pagpanarbaho sa Saudi para nilang Mama o Papa. Unya karon wa na si Mama. Nakasabot ka nimo. Grabe ang imong kagulanan. Puno ay ka. Ang bitaw nga giubanan giti ka. May gani kay bitugutan na pod ko. Wa pa umsan ako magamit ang akong vacation leave. Naday rason. May para ubanan ka. Unungan ka. Salamat kayo suporta sa pag-unog ni mo na ako, Jistril. Di ko gusto nga doon ay daotang may tabo ni Mulan. Love kita ka. Jess. Yan na pagsantay. Nakasabot ko. Andam ko magpahabot kung kanusaan mo dawato ng mga kungkot na. Salamat. Gusto na kayo kubutok pa na ng aeroplano. Gusto ko na makita si Mama, Jistril. Ma, gano'ng gibiyaan mong kunin mo? Di ba naapamatay mga plano? Kung saan naman lang ako sa paghatag ko na si mo gustong awa naman ka. Ikaw pa ba nagsigsulti na ako nga mag-amping ko? Gituman na ako, Ma, pero ikaw malagi may mag-amping. Shhh! Kalagi ko, Ma. Ikaw na. Ikaw na. Salbahis ka! Sakit kayo alang nako nga namatay si Mama nga usa sa akong gipahinungdan sa akong paningkamot. Dali kong nananghid nga mapauli sa Pilipinas aron makatampong sa haya sa akong inahan. Miuban o miunong kanako si Jesuel. Dihang nakita ako na ang haya sa akong inahan, grabe akong kahugno. Salbahis ka! Huwag ikailaing gihatag sa tong pamilya. Puro ragit problema. Huwag ka makontinto imo pag gipatay si Mama. Di ko na nakadautan nga patyo ng atong inahan, Lani. Atong inahan? Okay nga no? Niilak ka ba niya nga imong inahan? Nga mo ingon makakaroon nga atong inahan, ha? Huwag mo nagupates, Mama. Dili na ko tuyo nga patyon siya. Tungod sa mong gibuhat, maong giatake si Mama. Huwag mahinungdan nga namatay siya. Ikaw mahinungdan siya kamatayon, Natnat.
Salbahis niyo kami sa kunsaon. Ikaw na. Naidagan mo sa itambong sa haya sa imong ginahan. Punta. Ugoy, ikaw na't man. Ayaw lang pagtingog. Pero dili ta magubutin niya sa haya sa inyong ginahan. Babawaan na din yung animal pa. Wa ko'y igsuon ka, salbahis. Pahawa din eh. Iyang gidahan ang iyang mga anak. Iyang iyang mga pag-umangkon lang eh. Jess. Gusto na. Ay, napaghilak. Lan. Uot kayo nga kuntukan, Jezreel. Sobrang kasuko ang ako gibati sa ko igsuod. Og dili ko gusto mo tanaw siya sa haya ni Mama. Pero nalukmay ko dihang nakita na ko ang mga bata. Ang akong mga pag-umangkon. Doon na sa sila katungod nga makakita silang apuhan. Pero sobra kasakit, Jezreel. Sakit kayo alang na ako ang pagkawa sa akong inahan. Atol sa haya sa akong inahan. Sobra na akong kahukno. Huot kayo nga akong dughan o mura na akong mamatay. Wa ko makasabot sa akong kapati. Labi na kay sobra akong kalagot sa akong igsuon nga si Natnat. May nalanggani kay naa si Jezreel nga miunong kanako wa ko biyay. Miabot ang adlaw sa pagbalik na namo sa Saudi, akong gitawat ang gugma ni Jezreel. Usbon ako sa pagpasalamat sa imong pag-unong sa akong kagulaanan, Jezreel. Og, tungod ini, nakita lang ko ang imong sincerity di rin ako. So, I've decided nga, dawaton na nako ang imong gugma. Una ta mo balik sa Saudi. Aron sa pagpadayon sa atong trabaho dito. Tinuod ka, Lan? Gisugot ako nimo. Oh, Jezreel. Salamat kayo, Lan. Lipay kay ko. Daghang salamat. Wow! Haba ng hair ni girl. Totoo ba ang balita na sinamahan ka raw ni Jezreel sa pag-uwi sa Pilipinas? Oh, bakit? Anong problema doon? Successful pala ang pagiging malandi mo, no? Dahan-dahan ka ng pananalita mo. Kung talagang gusto mo ng gulo, kita tayo after work. Kahit saan gusto mo. Basta sa labas lang ng workplace. Doon tayo magtutuos. Di kita uurungan. Makita mo kung sino itong tinatawag mong malandi. Oh? Akala mo natatakot ako sa'yo? Hindi. Ayaw kong surang-surang nga dahil kay nagsipok ra ba ng una ko. Tungod sa hitabo sa kuinahan. Tingalig ikaw may ako mapahungawan. Oh. Ano daw? Ano yun? Jezreel? Oh, ano na? Karen, nakatikim ka, ano? Huwag masyadong mayabang. Dahil ang tao mapupuno rin. Gaya nila eh. Kaya kayong mga Tagalog, huwag masyadong i-discriminate kaming mga Bisaya. Di naman lahat. Di lahat. Pero ikaw, pinapereno rin dahil di ka uurungan nila ni. Oh. At siya nga pala, girlfriend ko na pala si Lani. Kaya wag na wag mo siyang dalawin, ha? Ako ang kaaway mo pag ginawa mo yan. Naiintindihan mo ba ito?
Oh. Ayun na, Lani. Bilibag na ko ni mo eh. Na, di lang gyud ko niya sorang-sorangon, Jezreel. Nagsipok ba gining una ko. Gikan pa ko sa akong problema. Duwagtangan pa kong inahan. Tingalig magmahay na siya. Shh, igo na. Relax na. Ayaw ka stress anong bayana. Ako naman sa itong gibaharan nga di ka hilabtan. Kay girlfriend na taga. Ako ang iyang kaway kung hilabtan ka niya. Ha? Kay bawa na siya? Oo. Mas maayo na mayibaw siya ron. Di na kaibuli. Paita bitaw no? Imbis nga magtinabangay yung tataba kay pareho tang Pinoy, kababayan. Naagi Pinoy nga muunay rasad og duot sa parehas niyang Pinoy. Dili man hinuon tanan pero naagi ingon anang klase sa tao ba? Ano ingon anak magida sila we? Real talk. Wala. That's a real talk. Naagi na eh. Pero bahala na sila. Ang importante, dili ta ingon na ana. Padayon ta sa pagbuhat og maayo lan. Og today. Gamay nila kuwang. Mahuman na ta sa itong kontrata rin eh. Mamaulit ta ang Pilipinas. Og plano na guna ako nga magtipo na ta. Og magminyo. Magtukot ag atong pamilya. Jezreel. Love, magkakuni mo. Ooy. Kung mauna, magminyo tayo nagpauli na to. Di na ko gusto mawa ka pa na ako, Lan. I love you so much. I love you too, Jezreel. Congratulations, Jezreel and Lani! Dagang salamat. Dagang salamat ninyo tanan. Thank you. Thank you. Thank you. Kiss ka no. I love you. Kiss and turn! Priscilla, human sa among kontrata, nanguli mi sa Pilipinas ni Jezreel o gituman ang plano na magpakasal. Nanganak mi si Jezreel usa. Ako na may balik larga sa Saudi Arabia aron manarbaho. O si Jezreel ni pabilin sa Pilipinas o namasahiro sa kaugaligo na mong jeep nga among napundar. O siya na usab ang nag-atiman sa among anak. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Lani. Mga kasama, mo katong katapusang sumpay sa suwatampo ni Lani, dinining atong tulumanon, Bagong Bayani. Kung doon na kamoy sa Bilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Ugubon sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Recanas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.